ang sa atong balita din hinapunta sa good news mga kasama. Kay gikumpirma karon sa Department of Health kung DOH nga mikunhod ang kaso sa dengue sa nasod Pilipinas. Gikan Enero 4 hangtod 24 sa tuig 2026. Gani ana sa 7,471 ka kaso ang natala sa maong adlaw kumpara mga kasama sa parehong adlaw miaging tuig 2025 nga miabot gyud matud pa og 25,652 ka kaso. Subay niini ang pagkunhod sa mong ihap mahitungod sa kampanya kontra dengue nga gitawag og alas 4 kontra mosquito sa mga mao ang taob, taktak, tuyo at takip kon 40s. Aron malikayan ang pagpundog tubig sa mga sudlanan nga pwede itlugan sa mga lamok. Giawhag sab sa ahensya ang katawhan sa pagpanglimpyo sa palibot. Ngadto na sa mga imbornal ug mga kanal ug sa mga butang nga pwede punduhan og tubig. Dugang niini kon makasinati og sintomas sa dengue sama sa hilanat, rashes, sakit sa lawas ug pagkalipong. Dayon nga magpakonsulta ngadto na sa doktor.